So nabuhat ko karon day og ko anday ba ahos bitaw day nga imo siya ihumol og suka. Dayon after 7 days ani day lami na kani sa tanan. So mo ni always na mo ginakaon every day. Pero kay nahutdan man ko day kay nadugay kay ko nakabuhat. So magbuhat asad ko og usab. So inani oran ako siya. So gamit kini sa mo day every day. Kusog kay mga ani. Kay kung mahumol na magud siya sa suka day, di ba mo green na ni siya. Dayon mawala na dayon ang iyang pagkahalang. So crispy na sad kay sa tanan ug tamis-tamis siya. So lami kini siya day sa tuwang kalawasan. So always yun may nagkaon ani pero ang problema ani is manimaho mo bakbak. Mo na pag human mo kaon ani day is mag-toothbrush ka. Pero ako din ako mag-toothbrush pagkagabi ako mag-toothbrush kay kadimang ko day is ginakaon na mo ni siya day kanung naay mga piniritong isda or maskin dili piniritong isda imong sudan lami siya. Dayon dipindi lang day daghan kay kumurot ani day sulod sa adlaw. Sa pamahaw makahurot ko mga 10 pieces kay inani kaahos dayon udto pagkagabi inasad grabe adik kay ko ani kanang ganan kay kumkaon ani. Mo nang always ko nagabuhat ani pag mahurot na. So karon medyo daghan-daghan ni akong gibuhat kay lagi day para dugay siya mahurot kay halos kami tanan diri sa balay is mga unong gud mi ani. Lamian kay mi ani day as in pag try gali mo ani day din lami imong tulog, lami imong libang. So may nakanindot ani. Pero kuti lang siya buhaton day kay isa-isahon man nimo siya panit. So kailangan sa day dili mo palitaan sa market aning ahos nga pinanita na daan. So mas better na kamo ang mo panit para sure jud nga limpyo siya. So muna ko ang kuan, muna ko ang teknikan pag magbuhat ko mga inani ba. So ako sa ni siyang tiwasunday kay taas-taas na tong video.